Jotham, nakita mo sila? Dili pa. Wala pa ako sa ibabaw. Pagdali, bago kita makita ni Lolo Caleb. Pag-amping, Kining kahoy nga palma dili kaayo taas. Ang ako lang makita ang suba sa Hordan, mga kahoy o mga bato. basig nga nago sila. Gahulat, aron dagmagon kita ug kauno nila. Adina, Lolo, nalipay ako, nakita kita. Asang imong igsuon? Jotham? Basig nagsakas kahoy nga bisag asa nga layo dinhi. Apan dili dinhi. Gahuna-huna ako, unsa ka ang dagway sa yuta nga gisaad diha sa ibabaw. Lolo, Jutam, unsay imong gawahaton diha sa ibabaw? wala lolo. Gatan-aw og higante? Basig nga nago sila. Pila ka beses kita giingnan dili ka mahadlok sa mga tawo nga gapuyo dihang yuta. Apan lolo, basig dakpon kita nila. Si Jotham miingon nga ang mga higante Adina, makita ko nga ikaw og imo igsuon nagapaminaw sa mga istorya sa mga tawo. Sa akong hunahuna, oras na nga mahibaw-an ninyo ang tinuod nga istorya sa atong mga katawhan. Jutam, kanaog na og amping anak. Lolo, ang gaipang istorya sa ubang mga tao mahitungod sa lugar makahadlok. Oo, Adina, hibaw-an ko. Busa iistorya ko ang tibok istorya, daghang tuig na milabay, ang Dios naghimo og pinasahi nga saad sa atong apuhan nga si Abraham. Nagsaad siya nga kita, mga kaapu-apuhan, himuon bantog nga nasod og ihatag tanang yuta sa Kanaan. Lolo, murag dili man kita bantog nga nasod. Gasige lang kita glatagaw sa diserto. Paghilom Jotham, gusto ko madunggan ang istorya. Karon, hibaw-an na ninyo nga si Abraham ang amahan ni Isaac, si Isaac ang amahan ni Jacob, ug si Jacob adunay 12 ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ang kagutom miabot sa tibuok kalibutan. Unsay kagutom? Kagutom kung wala na'y pagkaon. Tinuod ka na, ang kagutom miabot usab sa yuta sa Kanaan. Si Jacob ug ang iyang mga anak mibiya ug nangadto sa yuta sa Ehipto tungod kay adunay pagkaon didto. Bag-o sila mibiya sa Kanaan, ang Dios nagsaad kang Jacob nga usa ka adlaw iyang dad-on ang tanang mga kaapu-apuhan balik sa yuta nga gisaad. Sa sinugdan ang tanan maayo sa Ehipto. Ang pamilya ni Jacob midaghan hangtod midaghan pa ang mga tao. Apan sa ulahi, usa sa mga hari sa Ehipto, gihimo silang mga ulipon. Mga ulipon? Oo, Mao ba nga wala kita'y kaulingong yuta? apan wala kita kalimti sa Dios o ang iyang gisaad. Nagpadala siyag usa ka pangulo aron kita luwason gikan sa pagkaulipon. Siya si Moses. Tinuod ka na, Adina. Pinaagi kang Moises ang Dios naghimog mga dagkong milagro aron ipakita niya ang iyang gahom kang paraon og sa mga Ehiptohanon. Unsa nga mga milagro, Lolo? Daghan kaayo, Adina, suginlan kitag usa. Pipila lang ka mga adlaw pagkahawa namo sa Ehipto. Nagbag-o ang hunahuna ni Haring Paraon sa pagpahawa sa amo. Gusto niya kami maulipon pag-usab. Natanggong mi taliwala sa iyang mga sundalo og sa pula nga dagat. Sakto ra gihapon tungod kay ang Dios nagsulti kang Moises nga iisa ang iyang sungkod ibabaw sa dagat. Mga bata, nakita sa akong mga mata ang dagat na bahin sa tunga. Ang Dios nag-abre og dalan nga among maagian ug kaming tanan ng lakaw sa tunga paingon sa pikas kilid. Lolo? Nanglakaw mo sa tunga sa dagat? Oo, apan sa pagkatabok namo sa pikas kilid ug mitan-aw sa among likod, si Paraon ug ang tanan niyang mga sundalo gatabok usab sa dagat ug halos maabdan na nila kami. Unsay inyong gihimo? Lolo, Niya nang higayuna, giingnan sa Dios si Moises nga usab pa iisa niya ang iyang sungkod ibabaw sa dagat. Mituman si Moises ug ang dakong dingding nga tubig nahugno mitabon sa mga Ehiptohanon. ang tanan sundalo nga mga Ehiptohanon nga lumos? Oo, Jotham.
dili kami makatuo. Misayaw kami sa kalipay og nanganta og pagdaig sa Dios sa dako niyang kaluwasan. Dili na gayud kami maulipon sa mga Ehiptohanon. Gusto ko ang istorya. Huo, og sinugdanan pa lang kana, mag-istorya pa ako samtang galakaw kita balik sa kampo. Ang kinabuhi sa deserto nahimong mas lisod pa kaayo kaysa among ginahuna. Wala madugay na hurot ang pagkaon ug nawad-an na kami og tubig. Oh, pagkalisod gyud ni ana. Mao kana, nangayo kami sa Dios nga hatagan kami og iyak kining gihimo. Ug mao nga ang mana ni abot. O adina, ang Dios gihimo niya nga mapuno kada buntag ang palibot sa among kampo niining nahilaing pagkaon. Kami nagkuha niining pagkaon ug nagkaon og mana sa daghang tuig. Sumo kaayo. Kada adlaw, mana pirmi. Jutam, dili nako gusto madunggan magreklamo ka sa pamaagi sa Dios sa pagpakaon kanato. Pasaylua ako, lolo. Apan, lolo, unsay inyong gihimo sa dihang wala na kamoy tubig? Nahinumduman nako usa ka panahon gipakita sa Dios ang iyang gahom ug gugma sa paagi nga katingalahan. Moses, hatagi mig tubig. Usa ka adlaw nagkampo kami sa usa ka lugar nga walay tubig bisag usa ka tulo. Gidala mo lang kami sa disyerto aron patyon sa kauhaw. Maayo pa sa Ehipto. Giingnan sa Dios si Moises nga bunalan gamit iyang baston ang bato. Hatagi mig tubig, Moses. Tanawa unsa katahom ang tabernakulo anaa sa tunga sa mga tao sa Dios. Lolo, nganong naa kanunay panganod sa ibabaw sa tabernakulo? Mao kana ang timailahan sa presensya sa Dios sa pinakabalaan nga lugar. Samtang ang panganod dili mo pahitaas, pabilin kami sa lugar. Apan kung ang panganod mo pahitaas, kami mag-andam aron sundon kini. Malipayon ako nga naay panganod atong sundon, lolo. Oo adina, ang Dios maayog yod og kanunay natong kauban. Apan sultihan kita, usahay ang iyang presensya makahadlok sama ni adtong gipakita niya ang iyang kaugalingon sa bukid sa Sinai. Mahinumduman ko pa nga murag gahapon lang. Nagkampo kami sa dihang ang Dios na naog sa ibabaw sa bukid og ang tibuok kalibutan mikurog sa iyang presensya. Miingon ang Dios kang Moises nga tigumon ang mga tao. Unya ang Dios mismo nakipagsulti kanamo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, nga nagluwas kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw kamo pagbuhat og mga Dios-Dios o larawan, ug ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios-Dios. O pagsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, ug abubhuan ako. Ayaw gamita sa walay kapuslanan ang ako ngalan. Hatagi kini og pagtahod nga angay niini. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Tahura ang imong amahan ug inahan, aron taas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo sa Ginoo nga imong Dios. Ayaw pagpatay. Ayaw panapaw. Ayaw pangawat. Ayaw pagsaksi ug bakak batok sa imong isig katawo. Ayaw kaibog sa asawa sa imong isig katawo, o sa iyang sulugoon nga babay o lalaki, o sa iyang mga hayop, o sa bisan unsang butang nga iya sa imong isig katawo.
Kamo ang mga katawhan nga akong pinasahi sa akong kaugalingon, ug mga buhi kamo sumala sa akong isulti kaninyo. Lolo, wala ka mo mga hadlok? Oo, Adina, kaming tanan nangurog sa kahadlo og ang ubang mga tao gustong magtago sa Dios. Apan ang iyang himaya katingalahan kaayo nga dili gayod nako malimtan. Siguro, tanan tao misunod sa Dios pagkahuman. Ay, mauunta ka na. Apan suginlan kita kung unsay nahitabo pagkahuman. Gitawag sa Dios si Moises nga musaka sa bukid Sinai kauban si Josue nga nag-alagad sa iya ni anang panahona. Gisulat sa Dios ang iyang sugo sa duha ka tipak nga bato. Kining mga sugo mao ang kasabutan nga iyang gihimo para kanato aron pinaagi sa mga sugo mahibaw-an nato kanunay kung unsaon mga buhi sumala sa gusto sa Dios. Apan ang mga tao nahimong desperado sa dihang si Moises wala pa manaog. Mao nga nakigsulti sila kang Aaron, igsuon ni Moises. Sultihi kami Aaron, asa imong igsuon. Pagawas kita ni Moises sa Ehipto, apan karon gibiyaan kita. Balik si Moses sa dili madugay. 40 na kaadlaw wala pa nato siya makita o iyang Dios. Kalma lang kamo. Dili, basig patay na siya. Sakto, kinsa na may leader nato ug unsa nga Dios ang panalipod nato dinhi sa disyerto. Kay balo ako. Magbuhat kita Diyos. Gusto namo Dios. Kung gusto gyud ninyo Dios, kinahanglan daghan nga bulawan. Gamito nato ang mga alahas gikan sa mga Ehiptohanon. Tan-awa, ihatag nako tanan ako. Didala sa daghang mga tao ang ilang mga alahas, hangtod nakatigom sila og daghang bulawan. Gitigom ni Aaron ang mga bulawan, iyang gitunaw og gihulma nga usa ka baka. Unya ang mga tao gisimba nila ang bulawan nga baka ug nalimtan nila ang tinuod nga Dios. Ug ang tanan nilang gihimo nakita sa Dios. Sa dihang miabot si Moises nasuko kayo siya sa ila. Nganong nahimo nila kana? Ang Dios nagingon, dili maghimo og Dios. Ug naghuna-huna sila nga dili sila makita sa Dios? Oo, ni anang adlaw nakasala kami sa Dios. Gisalikway namo ang buhi nga Dios baylo sa ribulto nga baka ug ang Dios nasuko. Ug nagpadala siya og hampak ug daghang tawo nangamatay. Apan ang mas grabe, giingon niya kang Moises nga dili na siya muuban kanamo paingon sa yuta nga gisaad. Oh, kasubo ba gyud? Pagkahuman sa tanan mga gipanghimo sa Dios? Oo, Adina, sa dihang nadunggan namo tanan kana, naghilak kami og nasubo. Og si Moises nagpakiluoy sa Dios nga pasayloon kaming tanan. Lolo, unsa gihimo sa Dios? Sa dako niyang kaluoy, gipasaylo niya kami. Og nagkuha siya og bag-o nga mga tipak nga bato og gisulat otro ang sugo. Hay, nalipay ako. Nalipay ako nga gipasaylo kita sa Dios. Ug bisag permi nato siya pakyason, siya maluluyon. Mahinumduman nimo ang kanta kong unsa ang Dios? Oo, gusto nako ang kanta. Ang Diyos walay katapusan, ang Diyos ay guguma, ug ang Diyos ang Tanawa, Lolo. Atong leader si Josue na isulti. Mga katawhan, Israel, si Yahweh atong Diyos ang naguna kanato sa tanang panahon sa disyerto. Siya nagbantay kanato ug karon ihatag na niya ang yuta nga gisaad sa atong apuhan nga si Abraham. Ang Diyos nagsulti sa tulo ka adlaw nung tabok kita sa suba sa Jordan. Karon, tanan mangandam ug tigumon ang mga gamit para sa paglakaw. Lolo, nadunggan nimo ang gisulti ni Josue? Oo, Jotam. Mutabok na kita sa ikatulo ka adlaw. Dali na lang, nahadlok man ko.
kinahanglan mag-istorya pa kita. Apan karon kinahanglan magkita sa mi ni Josue. Josue, kumusta akong higala? Kalib, nalipay ako aniaka, nabalaka ako. Gingyan ako ang ubang mga Israelitas nangahadlok og dili sila sigurado kung unsay umulabot. Nangahadlok paghihapon sila sa mga higante? Kano sa sila muundang pagduha-duha sa Dios? Hinoon, masabtan nako sila. Tungod kay dili ako si Moises. Dili, apan gipili ka sa Dios aron maoy muuna sa iyang makatawhan pagkamatay ni Moises. Magmaisugon ka, Josue, kauban nimo ang Dios. Salamat, higala. Jotam, adina, unsay inyong buhaton dinhi sa gawas? Gabi na. Lolo, Dili mi makatulog lo. Nganong dili? Naabay na hitabo? Dagan istorya ang tanan bahin sa yuta nga gisaad. Pero pananglitan dili na mo gusto mo adto didto. Dili ninyo gusto? Ngano man? Mao lang kay sa deserto lang man gud kita nagpuyo. Dili nako mao na huna kung unsaon pagpuyo sa ubang lugar. Abi nimo, sa unang pagsulti sa Dios kanato nga mosulod sa yuta, ang tanan nalipay gyud. Apan kini natapos nga masub-anon. 40 na katuig ang milabay ug duol na kita sa yuta nga gisaad. Gipili ako ni Moises, si Josue og napulo pa ka lalaki aron susihon ang yuta. Nalipay ako nga luwas kamong nakabalik. Kalib, sultihi kami mahitungod sa yuta sa Kanaan. Tabunok og mabungahon ang yuta. Tanawa, tilawin ninyo ang mga prutas nga among dala. Mga ubas, dagko kaayo. Maayo gyud ngayota ang ihatag sa Dios kanato. Josue, unsay imong maingon? Daghan pinalig-on nga mga syudad sa tibuok lugar. Ang Dios mutabang kanato ug ato silang buntugon. Josue, nabuang ka ba? Ang mga tao sa lugar mga higante. Higante? Oo, daghan kay sila ug mas kusgan pa kay sa ato. Imposible pildihon sila. Tungod kay ngano? Itandi sa ila, mga insekto lang kita. Dili ako makig-away sa mga higante. Paminaw, ang Dios ang makig-away para kanato. Dili ko gusto patyon nila akong mga anak. Mas maayo pa sa Ehipto. Oo, mamalik kita sa Ehipto bago kita patyon sa mga higante. Palihog, ayaw ninyong talikdi ang plano sa Dios. Maminaw kita kang Moises nga atong leader. Dili. Nagdungga na nato si Moises. Magpili kita og bagong leader nga modala ka nato ang balik sa Ehipto. Oo, bagong leader. Oh, Ginoo, nganong nahimo nila kini? Unsa pa kadugay nga kining mga tawhana padayon akong tamayon? Unsa pa kadugay nga dili nila ako tuuhan taliwala sa daghang milagro nga akong gihimo? Moises, gubon ko silang tanan apan buhaton ko ikaw nga bantog nga nasod. Gubon sila? Apan Ginoo, sila ang mga tawo nga imong gipili o gipalingkawas pinaagi sa imong pagka makagagahom. Ikaw ang miingon nga maluluyon ka nga Dios o gipakita nimo ang imong gugma ug pagpasaylo sa among mga pagsupak ug mga sala. Nagmakiluoy ako, Ginoo. Ipakita ka namo usab ang imong dakong kaluoy ug pasayloa ang imong mga katawhan. Oo, Moises, pasayloon ko sila sumala sa imong gipangayo sa ako. Salamat, Ginoo. Salamat. Apan akong isulti, ang mga anak lang ni ining kaliwatan ang makasulod sa yuta nga gisaad, uban si Josue ug Kalib tungod kay nagtuo sila sa akong pulong. Lolo, ngano wala sila magtuo nga ihatag sa Dios ang yuta nga gisaad? oo, ang Dios mo tabang nga sila mudaog. Tungod sa kahadlok ug walay pagtuo nga kami naglatagaw sa disyerto sa daghang tuig. Hinay-hinay nga nangamatay kadtong maong kaliwatan, bisan pa ang atong leader nga si Moises. Makasubo kaayo ka na, Lolo. Oo, apan dili diha na human ang istorya. Ang Dios naghimo og bag-ong kaliwatan ug bag-ong leader nga muangkon sa yuta nga gisaad. Ug kami kana, Lolo? Oo, Jotam.
kamo nga kaliwatan. Tanawa lolo. Ang himaya sa Dios gapataas gikan sa tabernakulo. Oo, Adina. Karong adlaw mutabok kita sa suba ug mosulod sa yuta nga gisaad. Tanan maminaw, ang Dios nagsulti kanako karong adlaw. Ipakita niya ang iyang kusog, iyang gisaad nga ihatag niya kining yutaa ug tumanon niya kini. Karong adlaw may baw-an ninyo nga ang buhi nga Dios kauban pagihapon nato. Ang arko sa pakigsaad mao'y mag-una kanato ingon sa kanunay ug makausapa ang Dios ang Ginoo sa tibuok kalibutan. Ipakita niya ang iyang gahom kanato. Tanawa lolo, ang mga lalaki nga gadala sa arko naghunong sa kilid sa suba. Unsa nay mahitabo karon? Tanawa lang, Adina. Tanawa Jotam, ang gagayday sa suba ni undang. Ang Dios gahimo og atong agian. Mga katawhan sa Israel, musulod kita sa yuta nga gisaad sa Dios. Ang Diyos nga nagundang kang Moises o Josue, siyang Diyos nga atong kahuman. Ang bisan niya kita'y napanguluhan, siyang Diyos nga atong kahuman. Mga kalalakihan, magpili kamo og 12 ka bato ug dad-on ninyo sa tabok sa suba. Sa palaaboton, kung ang inyong mga anak mangutana unsay buot pasabot sa 12 ka mga bato, isulti sa ila nga si Yahweh atong Dios gipamala niya ang suba sa atong atubangan sama sa iyang gihimo sa pula nga dagat aron kita mosalig sa iya sa kahangturan. Jotang, halos dili na ko matuuhan ang tanang nahitabo. Nahibuluan ko, Adina. Apan nahitabo tanan. Ako ug ikaw nakita nato ug unsay gihimo sa Dios. Ug dili gyud nato kini malimtan. Diyos walay katapusan, ang Diyos sa gugma, ang Diyos ang atong kauban. Naglakaw sa disyerto, itabok sa suba, siyang Diyos na atong kauban.